Good day people to all the students of Bitokbitok University sa mga followers na ko. Hello sa inyong tanan. Bitokbitok University. Kung first time mo ani, please paki-like, paki-subscribe. Mag-host ko karon og kasal. Actually dili man sa church wedding, dili na no. Pero sa judge lang. And first time na ko diri aning Alegria Hills. So wala pa man kamulo pag set up. Most of the time kung kamo paminti mapilo mga kasal, ang inyo makita is ang finished product na with the lights, with the decoration, nakaandam na tanan sound system, tanan food. Kasi doon anay lang sus lisod kayo mag set up og kasal. Struggle is real. Kasi nakalimot mo dati na ako sa sound system sa so supplier ay pating lisura. Kani mga suppliers cool ba kayo? Sila ang naguna, sila yung maguna daan, advance kayo. Sila po ni sila ang ulahi. Usahay mo pa di usay pa di pakakaon diretso may nana. Right now kung makita ninyo mo pa niya mga setup karon. So nag-andam pa ang catering, nag-set up pa ang sound system, nag-set up pa ang mga flowers, decorations. Daily basta-basta mga igala. In fairness, sir. In fairness nindot ilang lugar diri. Yeah, small lang, pero clubhouse lang sa Alegria. Unta mo so yung aning nyo makita kanang before sa kasal, so medyo gubot pa ang uban cramming na set up flowers. Yeah, these are the people behind. Hi ma'am. Yep. Hi ma'am. Yep. Set up sa bula siyang tanan there apa yon pati ang pool ibutangan og bula diri actually nagay mo tungtong diha daw. Good luck ato siya kung mo to yan ng kanaan ba nga instrument kana piano violin day. Sir, saan siya laba? Laba sa Tide o laba sa kuan? Laba sa Ariel. Ariel, okay. Dito no? Ipuro ba ni puti lang mga tela diri? Sige, magbutang pa kag kuan. Boss. Nay puti oh. Oh. My God, bro ko mato naglangit. Hello. Oh, napa pa man. Muni siya. Kasi tawag aning tao nga tigporma sa ingana, sir. Florist na, sir. Mo na. Muni siya mga behind. Mga, ay, pokpok. Sir, pokpok. Ay, ginawa ka sa mga pokpok. Ang ipangita. So, muni silang mga person behind. Kanang iporma-porma ilang mga kuhan. Hello, hi. Yan. Let's see behind the scenes, baby. Muni siya ang kuhan. The person behind. The person behind sa mga kaning mga ingani nga mga decoration mo na siya na ang magbuhis buhay. Sample sa. Iyay ka. Wow, kailaway sa Moni siya ni sulod na sa kadwa sa kamatayon ang panagminyo. Ako sa gibawa lang nga please Brad pag unahuna gidug tarong di na gid siya mapapugong. Lagi Brad, di na gid ka? Di na gid padayon nagid ni sir kay maraog tanan. Lahi. Kano sa talas ng istorya pinaka last year September. Oh, September pa yung Brad ako pa kay may tabo. Wa gid siya nagpapugong. Congrats. Man lagi nang sa pan isa ka tuig. Og siya mag-prove nga pwede gid ang long distance relationship. Diha gid. I-explain mo na unya bay. In one up to paper back to back. Nana mga pagkaon. Pare, lang pa rin niya po happy ko. Nanay lechon. A few moments later.
Kira na, orang mo nabikila na bro. Sa man akong butay, orang di man ma-plaster. Alright, standby na niya. Pairs here. One. Ladies and gentlemen, from ABS-CBN, Pakahaw Special and MOR 91.9 and Bitokbitok University, your host, ang baboy na naay po, Bitokbitok. Ay, karong gabi ka natong dalan! Good evening, ladies and gentlemen! Adyan. First time mo kitang baboy nga nakailani. Wala mag-feel na ako kung kinsa diri na ako'y vibration kung kinsa mga adunahan. Ako suga sa signal diri. Ako'y hindi ko suga sa mga signal diri. Sa likod ba medyo nihinay na? Ayaw, matagpangutangan niya ang imong tubag, puros na yun, bowels. So kung naisip pa na, asa hindi ka? Gana. Ayaw yung istorya. Asa kagi ka na nabuntagan ka? Namay siguro nga. Oh! Sige. Ayaw, amoy maoy, mura kag wala sa imong panimuot, mura kag hubog. Mura magsabuhok naman to. Aktang, otro, 1, 2, 3, go, aktang. Iya. Mura nag-along ang ribulto.